Ikaw rin magdagpazong. Hi guys! First sim pa ka na ni Bibi Dal. Ito na, gakuha no? O ha? Salamat ka sa Ate Eve na ni-update. Kasay mo ginag busang sa ti? Dani na. Habog ka? Kani? Oo. Dala, kaya init magulat to. Aray! Pagkag na! Sira. Sibog gamay. Hello! Nagpadidit din. Jeans outfit. This outfit kay simple na nakagawin ng tanda. Kami ka sa outfit. Sama ang gusto sa mga punta? Hello mga kagahi. Sama oras ba? Hello mga kagahi. Ito pasigahe. Dati ang mga bisita guys. Mga bisita. Bisita guys. Mga bisita na sila. Bilang kang masaot eh. Huwag sa mata. Gikan na Miss Kwan, gikan mi sa service na human. Ano man ang simod? Katubo-tubo man ang simod. Oy, katugon. Restoran ba? Hello mga tita ug tito, matumi ni Lolo Ariston ug Lola Lita, magkuha mi sa ang batab kani abot na order. Yihi, lami kog sanina. Salamat Ate M. Oh. Jumper yarn, hip hopper yarn. Hoy, nagkalibat-libat ag bibi. Ay, libat-libat bibi. Uy, sleepy pa. Di sleep sa diya la. O pabitos tatay kaya naligo pa. Hihi. Hihi! Smile, smile, sabi! Napadak yung bagtak ko ni. Mabita ko kaya bawag na nila. Ano ka po? Napadak na dugo sa mga. Ay, napuwagi lang. Nagsutan doktor kami. Nagsutra man no? Dugo na. Pagbuwa ng dugo. Ay, natay sa aratay na. Ganahan na kayo doon. Natug man na. Nalilihan na ako sa kamot. Nalilihan. Nara. Ako ka bugason. Sa kamapod. Hoy! Mo po'y pagdidi. Ang taon ha? Mura mag-agtang nung John. Na! Bata pagali na upo na. Naghinga dyan, naghinga dyan. Makikuan. Makuan yung Sa bata. nahinga po. Apo na na. Mukha na po. Nagiganti yun. Sige lagi sungkab. Masa gimana sa promi? Hindi. Nahinga po ano. Wala pa na kayo na mag-vitamins noon. Kalimut ko. Sa kapit ka gano'n nagdidi. Nahinunga na kasi ng ano. Tama. Nangangan na. Ano? Po na. Mo na nagdungag na mo. Di, kasusuhuna. Di bayot ni. Na, dakang tao ngilad. Bayot. Adik kalihag kag mo kan. Ayugluhag, ayugluhag. Bayot ka bayot. Ano luwag? Ano ka? Suko mo ginog bayot. Magut na. Bayot. Ano kay? Puyot. Lagi kumuan ka tay. Umaga ka. Di oy, sa ko. Bayot. Duha na yung apong bayot. Ito na ito kasi sumbagan ng karang. Kaya batang ajoy bayot. Burato no kalan. Kini po. Nukalan burato po ni. Bayot po ni. Na. Hindi man rin. Di pa na yung sugot ka na eh? Ala! Itap na, itap na. Di, kususo ko na siya. Lagi. Suso na ni si Jan. Maniwang ka diya, pra diya. Ha? Mabot na to ka ba, magniwang ka. Dala, Diana. Diana. Dara da. Namatay. Baon da ring suso da. Maniwang ni ka diya. Oh, gani ko ni tambal. I-practice na lang, di kebot, kaway kebot-kebot. Kani mo pa? Kani mo? Ha? Kani. Jangan deg ukra.
Hei, panda, ako bang? Mau ba ni malibang bi? Ngano pa buhit na malibang. Dali. Di alas iton. Nagsurvey na iton. Nagsurvey na sa Dalton. Hello mga kagahe, di ami sa amo ang farm, nangang kanamig farm. Kay mga juminan ni og mumunga na. Tuh, gara po siya. Hala, ang problema kay nga na ang kabang te. Dito tinanom. Pagwang na dun. Te, ang problema kay nga na ang kabang itong kuan. Grabe, ini gawas mo eskwela na. Sana, ha? Makasabot di sa una nga sa ilan. Hoy, sira di naman ko kapagang oy. Nga lang di ka makagliun, maligun, manganaon. Hoy, ra ba jud kay iton ra ba jud oh? Iton. Iton, libat malaki. Ay, libat tol. Ajud libat Dalton Ang katawaro ba? Ha? Mama? Nanay? Lula na Hindi na mo mahudlag ko na 3 months na. Mato man. Hi! Ingkis din mo Hi, ni. baby! Dalton! Frank Dalton! Malinaw. Dalton. Frank Dalton. Ala, mali. Nalangan na ka nag... Frank Dalton. Wala nga nang nagitrabaho daring da. Kuan, hasinda ni Frank Dalton. Ah, direct seed siya. Direct seeding. Bumili ka ng tabang da nagpugas te. Tabang mo. Iton. Ika na ba'y kabot to yun? Yeah, bito. Mura na mabuhian. Bugatan ko. Kamu ka ganing nawiran? Ade na, hawid-hawid. Wala, nabutangan naman din ng kampo. Oh, na lagi. At sukag ka ha? Makuha na ka na. Nabutangan na tanan. Ang cute ta. Forever young. Ay, sukag. Ito, igura mo kukunikon, Tapos gamay. Dalton, anak. Kajawirig nang doy kay mamagmag. Uso sila gamay na. Daan. Anak. Ano ra? Ato jugjuga. Ah, araw masandig sa burger. Ang crispy pata. Puti manggod. Ang crispy pata. Na ini comment ba? Kanan coffee and milk. Coffee and milk. Ja. Mocha. Milo. Hoy, kamao na nakatuod nas kamot. Hoy, Nagtutut. nakatuod nas kamot. Iban nga na mas iban mo nga nas tumo sa Hoy, baba. hoy, hedyo ko libat-libat di anak. Hala, dira naman kib-kib sa kamot. Mura magnabuntas, mapagpagsuso. Be, liwat ba dyan? Liwat ba dyan dyan ama? Lajura. Laju, imong anak, laju. Lajura lagi. Di nayahe pod, nayahe. Bahin. Bukad paning naong ano mo rin mo. Tiyah, mura pag imong naog di bukad. Bukad, mura hamba bukag. Lingaw doon ka. Iton, Dalton ni nanay. Dalton ni nanay. Isus, kino ako. Nakigagwa-agwa na gang Dalton. Hapit na 1 month pohon. Unsa may atang handa ha? 1 month pohon. Magtumba tagabaw? Ugma na. Ha? 4 pa man good. Ugma gani. 4 day ugma, 2 pa man. Pulis man. Martis man Dos pa ugma. kada martis man. Di, kada pizza na ni. Pizza 4. Ayaw, libat-libat lagi-lagi. Kaya masuko na nay. Ang bata kay galaag daris kalibunan. Hoy. Baca. Muli na taron kay bugno-bugno na. Sasa? Wih, sudut man. Bye-bye. Oh, brown out man. Lu jaga mong bata. Tatay na. Ala, kumbati. Kumbati kay maning kamot sa ginahandar eh. Hindi ko ano sa kay nga. Purlan pa lang di makabuo. Gagawin. Dapat yung anak daghan. Bagus na nay kay ikaw ra nay nakaya ra nimo nay. Magbantay di ko, ipaluma mo. Ako na kami kuhan. Ano nga mo kung dua-dua? Ako di magsilbi. Gawas trabaho. Di magsilbi. Okay ra mas na nay kay wa may di man gisi-gisian. Wa may samad-samad. Mura ra na nay nangiti. Trabaho. Ano ko magnaon, hindi na ako mga bata. Aga ko kay sos, grabe magahe ang samad. Mga tinagahan ng trabaho na di man. Agsaga. Kanang malibang ang bata doy alam haonon doy.
Kaya unon. Ang ulo nagbatan, tapos sabo din. Piling na biganan. Mga harap na mo tuig. Nagbata rin kwaon. Isa-isa. Easy man ang Ang masatay sa papari. Nato, asiguro sa isa sa... Nabon niya. Sa dagat sa isa yung pagkano ginawa. Ano yapon ta? Na. Si Undoy. Puway ranas undoy ka na pa yung bata. Dahil Kira ko na yan. na. Kira ko na rin. May isda niya. Saan na pagkakan ng ulo niya? Minsan na puli-puli mi. Away. Ah, boss. Kira ko. Mungiti naman ng undoy. Isa. Mungiti undoy. Arang paita di anami sa among payan. Ay udan dalton. Pagkaba na naman na. Sana ako. At tumangko. Ready naman ang habog unlan. Si Dalton isud na sa muskit. Hindi bahala ka brehag portahan. Sige, asang isud. Naarang inita lang likod. Kasi Diyan. Isud na isa sa nina. Tirang inita. Aran na si Jawa na mga unsa diha kay simba ko lagi maputos. Nara pa bata daghan na disgrasya nga na. Nga naran na din Jawa. Jagi ka okay ra ka? Magkabkab ka na mo. Ha? sa banda. Ano sa to imo tong hinubuan? Siya di mo. Gawa sa kan. Lagi mag-ilis ako kanang nipison kay Renita. Ano yung sitwasyon karon grabing paita di lalim. Gabi nagnakay batang gamay. Tig iknos ka init. Mag-init mo ko na yung likod, delikado mag-overheat. Madyo mo balik pa karon ang kurente. Paita ka dyan na. Kunin din mo kuno. Full body. Ugma na laman ta mag-unbox dito ang gikuha dito nga parcel. Kay api kinangit-ngit, gikapoy po ko, arang inita, daw magsilik-lik, musamot at kainit, kay magsingot. So, good night!